Abot ato video kaya naman na yan. Karon na, maabot ato ron na. I-deliver to. Crispy fry ni super kalami. Lami pa ni sa manok. Lami pa ni sa Lami pa ni sa manok. I-mix na ko ang kitag sili gamay day. Katong sili na dito day. Katong powder. karon ka pobre kay wa pa man siguro katilaw ni kapobre. Ilawan gid ako ni Pagkakatilaw ni. wa pagid ship. Ano ba kita bakbak? Kakita ko bakbak ko hindi ko mukhang karon ba ko ani makatilaw gyud. Sige, lutuan ta mo. Mo ni sudan sa bukid. Dili day. Manay tilugon sa bukid. Butangan na to aning Korean nga kanang sa ni. Aray, dito tayo patanaw na. Soon man. Zipper na, ilang kara day. Ano ba? Siya man bilangkan. Tangan na to siya chili Powder. powder. Asa naman? Hindi mo nahalang kayo doon. Nga, ambito day. Ambito isa ka black day. Ano siya mga kapobre? Ini. Dire. Lagi, gimarinate na nila ako, oh. Tulog adlaw na yun. Yes! Duha kadlaw na ako ni gimarinate. Duha kadlaw, duha kagabi. So, makita ninyo nga basa na dito siya. Oh. Idol good lang. Na. Ano siya? Gimarinate naman nato ni gibutangan na to kompleto nga lamas, ahos, Bombay, then paminta, tanan. Oh. Di mo mukaon ani, kalami ani. Kompleto na ni kapobre. Dayon, siyempre, ato ni siya tuslo diri. Ini. Na, ano siya? Oh my God. Yan, napabuyog ko. Super the best. Kanay? Super the best. Yeah. Oh, di. Super the best. Maminyo mong prinsip day, kabalo na kam luto. Kabalo na ka man ako. Ay, kung maminyo may prinsip, kung mangalag baki, pila rin pagkuha ng sagingan, dagang namilit. Dili day, focus tita. Dito ka day, balik na ka day. Ay, nako chef, mag-uol mo kay sudanon ug mangala ka chef. Agi problema gyud day. Lara nang unas, nagtago ni mga baki. Alay man ang saging sa unas day. Ay, bakbak, ay. Aray. Ito no, aray. Aray, asa na? Waray. Aray. Kinahanglan gyud day mangita gyud kag asa gyud ka mangita ingani day. Nga. Nga, unsay kuan day, unsay ka ng resulta mangalan sa prinsip baki. Ah, resulta? Ay, ang nawong, murag nawog baki. Hindi ka man. Yes! Anhin na ba sa'yo? Itim ka eh. Ah, nagunit og baki. Turbulan jud ko ni Mumon. Ka ba siluso kay ka sa tanan. Silos na sirimon man inday. Maglibot. Maglibog na tanan. Alin namon? Uy, Limon, may pekitan lang doon mamalayang prinsip. Uno na ni. Day karon magkitag bakbak na ni mag-crispy day. Ha? Karon pa ka kitag bakbak ship? Karon pag yun. Wala ka rin pagkakita ni Chef. Karon pa lagi. Pagkuwag sa amin ito, pa namin. Sa mini mong ilong, pa ng bakbak, nagapa. Handa ko eh. Lami kayo siya mga kapobre oh. Na crispy kayo. Puri biyag. Klaro kung naong day? Ngaon na tao. Naging abil din tayo. Kapanilap na, mura ka tong iro nga. Kadagan nga gihalha. Bukog lang mo daw day. Nga. Bukog ka day. Kaya kapobre. Tudla pa na yung laway day. Tudla na yung laway. Okay, handa ali day. Anak.
Kaya parang tarong chip. Hindi, wala min makuha tiil dahil. Dili mo ginakuha tilday. Sa pag ilalong bakbak ka ng kuha ng tiid. Dayok. Amahaw ta. Munay. Munay to dyan sa bukid. Mantin nila bakbak. Hmm. Bakbak. Mo ni tilugon kay nga sudan chip. Hmm? Tuba na. Ay, kaba. Ayan tuba na. Bukid lang. Kuba. Ni. Sige ka. Sip, dili ka makaon ni Sip. Wala ko lang kutilawan ng ship. Ay, silawi oh. Ay, pagwa. Ayan, dapat siyang tulo. Alis ay. Wala pa niya katilaw. Pero dapat, tigid na mag-inarte sa atong Lagi. kinabuhi kay ano. O dara atong pantulak. Pobre man yan. Saan man na day? Pantulak na to. Tuba. Kuba. Ay, day. Ano pa dugay-dugay sa Raymond day? Maramik kayo day. Mani man turon. Ay, day. Ayo. Ni. Gara. Chicken joy. Gani, lamig kayo day. At tanawa ang kuwan sa bakbak, ang paa. Mula siya kahos. Chicken joy. Ngani kalami. I-marinate man namo ni o kuan. 2 nights. 2 nights ang pag-marinate naman ni. Ala day lami day. Ala day, gipangakop na ni. Ala, gipangakop ni Prinsip ang kuan. Prinsip, gipangakop ni Inday ang bakbak. Aminin ba? Apag ka ni. Galuan. Ngayon. Inom na kong tuba.